Andam na mga atleta nga magtigi sa nagkadayang sporting event sa Batang Pinoy Games 2025 nga magsugod na ugma sa General Santos City. Atong silipon sa report ni Efren Mamak. Una pa man ang grand opening sa Batang Pinoy Games sa Sabado, October 25. Gipahimusla na sa mga atleta kining dakong pool sa Acheron Sports Complex sa General Santos City aron mag-practice sa sport nga swimming. Gani, usa sa mga delegado nga magtigi dinhi mao ang taga Pasig City kinsa nahimong overall champion sa minabayng Batang Pinoy competition ug sa dula nga swimming. Duna kini karon 40 ka mga atleta. Pagka nakapag-cooperate na kami lahat, kaya namin gawin. As much as possible, gusto namin sama-sama kami kahit sa kami magpunta. Samtang sa dula nga archery, andam sab nga magtigi ang unom ka mga atleta nga gikan sa probinsya sa Isabela alang sa sport nga archery. Kaya po. Parang ilalabas po namin lahat ng pinaghirapan namin. Dili sab magpalupig ang 17 ka atleta sa susamang sport nga taga Gensan. Archery kasi is a very unique sport and bihira lang talaga siya. And it is one of the pride of Gensan to produce best archers here in the Philippines. Matud sa Gensan LGU, halos tanang delegado ana-ana sa Gensan o gipahimutang na sa ilang mga billeting venue. Mipasalig sab ang LGU nga engrande ang mamahimong grand opening sa mong national sport event. Marami po tayong mga surprises. And then this is gonna be a grandiose opening program. For sure, ma-enjoy ang lahat ng mga athletes and all the participants. Ito po yung first time ng Batang Pinoy na magkaroon ng more than 20,000 participants. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.